Ronay, kasaritak man tiyan ako. Awagan man, ta kasaritak barok. Anya man ayat ibagayo kinina. Ay kwa, kayat ko lang mga iliwan mo't barok. Agdawat kayo gid di ti paggatang ti arak isut ammo. Ay, saan mo Ronay? Ala na barok, kayat ko lang kumustaan tiyan ako. Awagan man. Mabil man lang nga rod. Awag ako. Hello, Mina anak ko. Kumusta ka dito abroadan? Hello, Tatang. Nasaya at latamot Da kayo nga, kumusta kayon? Ay na. Kimaro tayo sakit itang anak. Nagkapgis tayo sakit itang ko anak ko. Napgas man Diyak makapangan, limtag ti saka anak ko. Ang mga pinalalwan nyo man ng tiarak. Ay, samay na lang. Nabayag tupay na diyak naging inuman. Dual dawa na diyak imin ilumitarak anak ko. Ikat pa check up Huwag nga ron ko may na. Awan magkwarta ka anak ko. Sige, tagi pa uita kiti kwarta pagpa-check up yun. La. Ang yaman na anak ko. Ayaw mo, nagsayat ka nga anak na. Diyak agbabawi, anang iputot ka nga anak ko. Siguro, hindi ka nagsagan nga ama dito rabaw tinaga. I love you, anak ko. Basta iwanan nyo ti salon at yun, Idiyan nyo nga minang tibawal kada kayo. Uy, promise, anak ko. Kaano kang agpawit nga anak ko? Inton bigat, Tatang. O sige to, Rayag. Agyaman akmanan, way. Ay na, patpaganggaw na yung anak ko. Chup-chup, mama. Ay, nukasta. Adama din kwartam, Ritaw. Way, Rita. Adama na yung pagsata. Best friend. One best friend. Talagang best friend may papanditi arakan niya. Ewan na yan, Rita. Ka-ultimo dagitinagan takit dandani agpada. Rito, ken Rita. Agbagbagay da. Iway ngagpaysaw. Rita, Rito. Angam na di mo ikan iti sa bali, kaipapanan, di ka nayo na panagkuyog tawan. Kan, no addarik nam kanya, na. Punasi mo. Tapno sana madadaal, ti panagbarkada ta. Arak laeng ti makagapaw, no apay nga agbisprinta, Rito. Well, ay na, dalag mo na. Di ka kasi madalangan. Taawanan, ti plano ka mga asawa. Ag happy-happy lahangan ti kaya ko ita. Bilang mga asawa ka manan. Abay, bakit nasawaag? Kay ubing mo tila, tapno makaanak pa'y mag. Saka ba? Ay, alaki din. Inta nag-eskwila, iskwilaan ta, Rito. Alang araw, ay mabidlang. Taginak mga iti balon ko, apantalong ko. Apay ti pantalon. Basta, pagsukatak to sika ba? Ay! Amukaon Rito! Tatunggal mabartek ka, mabasa. Sika, iwat mo Sika, Rita. Balik sampay lang, agtal na kakadilat. Ay, nabartek kan Ritaw. Sigan sabat nabartek Rita. Limpyo ako ba? Tiko na kan. Ay, dandanin tupay di ka makamulagatan. Dumandang ka man kidi. Agidrak Rita. Agpunganak dita tumang mo. Abay, aya. Hindi ka payagawid, aya. Indol bigatan. Maturog taki din dito istor nga ayuyang tarita.
Ay, kat. Ay, gida mo nga ron at maturog ak mo tan. Abay, sigalat maturog kaya. Tagunam nga agpungan ka. Di tumangkaw. Agbuang ka mo dito tumang ko na kaya mo. Agpinungan ta, Rita. Hello, Lakay. Kumusta ni Tatang? Nagpa-check upan? Ay na, patpatsym tuman ni tatang. Kaano pa nagsakit na ya? Ha? Pinauita man nga mina ni Tikwarta. Iso asaan man na nagawid. Napan naman yung bartegan ang timpawit mo a kwarta. Anya? Ay, unay mata ni Tatang. Kunak man no nasakit ti saka kan tiyan na. Lupatpatsym tuman nga min amin nga ibaga na ken ka. Namin anon alinastugan na ka. Ngam di ka mat matitigra. Pauitam laktamat iti kwarta. Arak ti papanan ti itad mo a kwarta ken kwa na. Ay, Di pa'y makagatang iti bato na. Ultimo brief na. Pasig arut-rutan. Ngam di pa'y makagatang. Tanapat patay jaraken kwa na. Among matigas na nga istalda, ma'am. Ngam inispoiled mumit nga may. ala. Jack nga rod pauitan na ni ti kwarta. Sana balit akadwam mo't di tabalay. Wen, saan ngagbisin na jay? Tadaman dito yung balay. Imbis nga itid mo ti kwarta ken kwa na. Siyaklaang yung ti pangtida. Tapaggatang ko iti kawas na ken kanan na. Sige. Sika nga rod ti makamukin ni Tatang Jack pauitan na ni ti kwarta. Ronay, awagan ba ni Mina ta adda ibaga? Anya man ti bagayon tatang. Kumusta lang mo na? Ta kailiw kundi anak ko. Awan lod ko. Kay inkaaglod abarak. Naibusan ti lod iti store. Iso pasensya kayong tatang, wait. Hey, Miss Pray, sika mo gayam. Apay, nagpauit man anjay anak mo iti kwarta. Ket umainak man awisan, ama pan agsyap. Saan? Best friend? Ya. Umaya lang makiawag. Taawag ako maji anak ko ya, bro. Ay, kuwan na. Sige, sigurado maibus tilod ko abroad ti awagam. Di ka madalaga, best friend. Tabayadak to. No, makapauit ni Mina. Ay, huwanan niya. Ay, sige nga raw. Mabitlaag talaag tay cellphone ka, best friend. Hello, Tatang. Pasensya kayo. Ngam saan kayo napauitan ni ti kwarta? Nagsakit ang tiyan ko. Napagas mo na nakakuha na. Saan da ko na martistahan, Tatang? Sa anak mo niya artista anak ko. Ay na, namin anon nga inulbudan dak. Pinagbigyan kayo itinaunday a panawan. Tatyam mo, kagbalbaliw kayo. Ngam saan matgayam? Iso ala dingitek. Ngam saan kayo napawitan iti kwartayo? Nada kasapulan nyo, ibagayo langan ka ni Ronnie, ta iso timang ta iti kwartayo. Anya, ulay ka mo tinanak. Di ka lumasan kanyak may nga, ma'am. Amo may ngawan trabaho. Amo may ngawan pinsyon ko. Awan pangalaga ni kwarta ka, anak. Ay, dumawat kayo kanila kay ko, no, da kasapulan nyo. O sige, trabaho akmanan. Baliwan tayo tumanantag sa Rita, Tatang. Bye! Ronnie Barok, nakuna ni Mina, ano adda ka no ka sa pulak? Agdawat ak iti kwarta king ka. Mangtag ka man iti kwarta, Barok. Uray isang aribo laeng. Pangusaran niyo iti kwarta tatang. Ekwa, paggatang ko man iti agas ka, Barok. Nasakit nga minti ulo. Tiyan, sikit ko. Ala, nagrobot kayo. Nakakuyugin kaya mapan nagpa-check up. Siya kong Barok. Mataktak ka lang, saklatan. Uyugin kayo. Ala, mapandayon. Ano tayo resita ti doktor nga agas? Saktumot nila ang di manggatang. Abay, talaga nga awan palagtalag yung kanyak. Di na kaya't apaigaman iti kwarta.
Anyat amok ngay tatang. Amang ano igatang yung ni Arak. Hindi ka magtagtan lang. Grabe kayo matatataw. Imot kayo. Ay, di kan madanagan, best friend. Siyak mo't tisagot ita. Hey, ilibre ka mo't Adya ko atam. Nangalaap. Ay, naglakwak iti bunga jay natiltil ama iskaw. Ha? Nagbunga din na tiltil ang mais mo, Rita. Kuwan! Iso na lang at pasig at tupol ni bunga na. Ang ginatang dalatamay, tanalaka, ti panangilako. Hey, iso pa mo, si kamoy. Ada pang dua abuti ta, best friend. Hey. Wow, may agaraw. Sige, best friend. Intan. Tali, nagrigat aglangan ang diskulaan ka saka. Kuwan! Alalala, umahikan, best friend. Ne, rabiin, yung mawampay mo ila di malugang ko. Napala na nga ta. Ay, sa pa'y makatuturo ka ang. Bitin mo nga min di ininumay kinirita itay. Ay, awampay ganas mo bitin. Nay, nasaya atad ka kan ron eh. Ay, itay pa yung urahin ka. Apay narabyang ka. Tatang, rumarak madlaang ha. Ato na patay kapapanak. Ha? Papalambalay? Rabyay? Basta da papanak. Ato iti kwartayo. 5 gasot. Basta di ibagbakin ni Mina arumwarak ita rabi ha. Thank you. Dito yung kwartak, baraw. Uwan. Tsak ibagbaga. Apay ko mga ibangangay. Kaya awa mo isilpong kaw. Sa kami mo ila makapagsarita kin ni Mina numawag kin ka. Basta di ka gipulpulong lawas tiya marabyanak tatang ha. Ito. Nayunak pa iti 200 pesos tinted ko kwartayo. Ay na. Ay. Thank you, baraw. Uwan. Jak ipulpulong kin ni Mina, baraw. Sige lang. Hindi na lang. Ay, mabisina mo dyan, Rito. Sa garod, Rita. Nabisin na amoy na nagsyat. Hey, hinta pa'y maganda. Ilibre na, wait. Awanin na. Imbartig na nga road. Amin na hindi intid timanugang ko ka na 700. Anya? Sa pa'y makapabisin ti lumabas di na restaurant. Ay, dumagas tamang kini. Tamang ano, ada amuta dita. De agpalibritan. Anya? Wala na. Intan. Ito na road. Rita. Rode, sika magkabot sa baraw. Langa, sino ta kadwa mabalasang Rone? Kwa, kasinsin ko. Ni Emma. Ho! Hey! Kasinsin nga. Ay! Nakapulipot mudking ka. Takasinsin mo. Ketyo timangan. Nanarita. Tatang. Ay, uwan barok. Mabisin kami ka ni best friend ko. Uwan mabisin kami ka ni best friend ko. Alam ang garo, bro. O sige, mabitlayan tayo, back to waiter ha. Yudiran tayo, tikalan niyo, tatang. Nanarita. Apay ngay agas tatar aramidam, Rone. Lukluk kumatan dyan ako. Ha? Kasinsin ko lang dahil siya tatang. Apay, nung nagkuyog ti babae ng lalaki, at dan nagkinawatan da. Ah, Apay,
Da kayo kini Rita, tatang. Kanahin kayo mat ngagkuyog. Abay, at da relasyon nyo ay Wala, naglailo magkang ka na siya, babae. Pasay, punasan na pa'y tibibig mo, idi nagsasango tayo anangan. Pudna la ka inuma kiday. Malagip ko, tinaimatanga. Ay na, kasinsin ko nga rudlang day di tatang. Anya kay laki din ay. Ni Mina timawag. Kasaritak tuman mo ni Mina. Itid mo to ti cellphone kanyak no madamdama. Ha? Ayun, tatang. At iti 1,000. Allowance siya, tatang. Ay, thank you, Abraw. Ay, sige, maminsan ton, akasaritak ni Mina. Tarumuarak pa man, Braw. Ay, sos pare. Babae na dayjay. Saan na kasinsin? Ay, jak kaya na pakibiyangan day ta. Kasinsin na kanumay. Ay, sos, bantayam ti manugang mo best friend. Hay, kasi jay anak mo amang manggay, di jay balasiw taaw. No, luklukon na lagayam. Ay, sayang ko nga nga ugali ti makibibiyang rita. Wala ka din. Agrubat kat. Tayo tayo di store. Tayo ni kanak manin ni Rooney ti kwarta. Ay, iswaya. Bayam. Talo maibos ti kwarta. Kasaritak to ana imbag ni Rooney. May papan idinayday a babae. Hello, Mina. Kumusta kan ba kahit? Kastoy kalkalpas ti trabaho. Ay, nagsakit ti bagbagik. Ay, agi na nakangarudan Kumusta kayo matan ka ni Tatang ay? Nasayat kami, bakit? Agin inumpay ni Tatang? Saanan? Nagbalbaliwan. Inapod no na, at da dito'y amay ko ni tatang. Ay, kaya't ko makasalita ni Tatang. Itod mo man magkangkuha na ti cellphone. Uwan bakit? Tatang, kahit na kayo kano ang makasarita ti anak yo. Ato iti cellphone, tatang. Kahit adda nakasigpi di tatang. Ayaw, 1,000 mo, tatang. Ibulsayo lang tatang. Ala, kasarita yung ni Mina. Ala, sumrek kan, Joy. Nakaturog siguro ni tatang. Tarabiyo na yun. Ay, narabyan tamot ngamin una yan, my love. Wan nga ron. Saan na bali? Saan ka ron rumari ti silid ko? Tapno saan nakamakita ti katugangak? Wan, love. Makaisbuman na taon. Sino ka doon masimang patron eh? Ako ni Joy, tatang. Kasinsin ko. Kung may makiturog dito yung balay, tatang. Nya? Tatang, at iti 2,000 pesos, tatang. Pag-shopping yun itong bigat. Thank you malang bro. Thank you. Babae ni Rooney day Rita. Gayam. Mapay ngay nga itultulok mo. Pampanoy-noyam tikas jay nga aramidon na. Ay, hapo ka, anak mo pa'y mga raw ni Mina. Kananak mo nga rin nga ikan iti kwarta ni Rooney. Na? No ipulong ko. Di na ko ikan iti kwarta ka. Awang pagsitan mo kasta. Kahit, isukat mo, jay anak mo iti arak. Kasta, ha? Ay, no siya. Saan akabaan at konsinsya dayta. Isu nga oray jagan makikuyog keng ka rito. Kaya't ngagtaon iti kalukwan ti pagkatagta iti arak.
Oray dya kagin inom no kastamo lang. Rita. Ay, awan na. Agruam dyan bandugang mau no panuy-nuyam. Purge! Ipulong mo dyan, adak mau. Takasi mo inimina nga trabaho dyan abroad. Bas ka kumamot dyan anak mau. Wala na. Magita. Uy. Ada pun tom iti day tayo imbagam. Best friend. Ayan ni Ronnie, tatang. Ha? Mina? Adakan? Kilati sa sangpit mo, anak ko. Talaga adyak impakpakam mo ti panagawid ko. Tapno adamat tiliwak dito'y balay. Ayan ni Ronnie, kunak. Kwa anak. Aday, ti silid yun anak ko. Iso na lang kwa. Tada kadwa na babae, kasta ka di. Ha? Apay nga, ma'am. Grabe kayo. Apay nagilimad kayo kanyak, tatang. Nabuyag kaya manaluklukon naktasawak. Nga mapay adiyo yung bagbaga kanyak. Sa bali pa'y latao, tinakamwak itinayta. Kwa anak ko. Di, kwa nga min anak. Di. Kung konsensya niyo tararamidan tasawak. Pakawanin ako, anak ko. Sorry. Agri-gri ka takijabrol, tatang. Kasto'y lagayam ti subad tasawak kanyak. Ay, anak ko. Asim, agparbang ka ko ba? Tamang ano, makalawaan ka. Di ka kumagiskandalo, anak. Di kay madanagan, tadya kagiskandalo. Kaya't kula papanawan nagitiawan ng bain diti balay. Pagkawanan na kumabakain. Pimanawan na niya babae. Sikati pilyag, tas sikati ay-ayatek. Pumanaw ka na, Ronnie. Maminsan kumalaang tisao. Mina, pangasim ka diya. Ikanak pa iti may sagundaway. Pumanaw kan kunak! Tadikan paganano! Pimanawin ni Rooney, anak ko. Kas jay tirumbang kan kwa na, tatang. Di mapapanaw. Talaga ka di mo mapakawan, anak ko? Isanan. No na minsan, wano namin duwala ko maliniputan, nak. Mabalin siguro ang mapakawan ko. Ngam namin ano aliniputan, nak, tatang. Anak ko, pakawanan na ko ma. Nujak impulong ni Rooney. Papatpatan nakmat ngamin iti kwarta. Nukas jay agan datik sa gipulong king kanak ko. Isure. Nagapwa man nun di rabe ay lang daw. Rapayan na rabian ka, simbang pay. Ay na, aday tang kayo manen. Agsermon kayo manen, nanang. Makaringring kayo manen. Ay na! Nagtaor ka, nakaw. Sikalat lalaki kada kayaw nga gakabsat. Kasanungay, ama kay waras ka iti apelyidaw ni tatang mau. Nagkasta-kasta kamay. Apay ay didak mawatan. Kat kastoy nga rod mo ti kinatao, nanang. Bye-bye andak lakad eh. Ay! Sayang! Ti kinataor mau. Sigurado nagtataor kan nagpipintas kumadag iti agbalin nga anak mau. Now! Mga sawa ka. Didak pilitan ng mga sawa iti padak, agar lalo. Tababae tirik na. Ni Leticia, napinta sa balasang dajay. Arbom kiday. What? Saan man ang tili bagbagayo, nanang? Change topic, nanang. Please! Papanambalan, Jana. Kun pangtadamanan dito sa hambag nga star apple nga ima mo. Kuan, tatang. Ilako. Oh! Itid ko kunama. Ha? Itid mo manan itinobyam ijailay. Ay na, Jana. Mamin ano ay nga ibagak asinaamon dinobyam ijailay.
Labs na labs ko ni Sophie, tatang. Yeah. Tidak ko mamut labdan na makinayat kin ko na. Tayo lang tayan tiragsak ko. Ay na, bumakit ka na balasang, Jana. Naasawaan amin na nakakamsa mo. Sigala saanan. Mag-asawa ka giting. Abay, kaya't mo tagbakbakit abalasang. Padamot asawa ko na, tatang. Nagraraman. Sapay adda asawa na di babae. Nagkasarda ka no ita asawa na. Wan, ngam nabayagan na nagsinada, tatang. Ay, basta jacket ang aramidam. Makiasawa kang kunak. Ni Iday. Barupay lang aging gaita. Nagharim king ka Iday saan? Agpaaram ka king kuana. Tapno agkasar kayon. Manjak, tatang. Da. Pagka nanukmut ngay dayjay at tao. Jak may rusok, tatang. Never mo ta. Ay na, agpadatan iti parekot kumaray. Ura dyan nakaw. Kahit ko kumamot na makiasawa. Babae mo si kaya na. Ay na, uray nga rod nilan daw. Jay pada na nalalaki ti kayat na. Ibagbagak nga armod na. Niliti siya angam di na kanukayat. Ha? Dagitila kumaanak tanti agasawan na maray. Ha? Ay, si Kamot. Ay, nakarkarunan. Adi na kayak si Kamot. At least, makakasarda. No isuda ti agkagasa at maray. Ay, una. Ngam ti problema. Agginustuda nga tamay. Kas na imposible mapasamak na ita paray. Tatang, mabalin nga ipasyar ko ni Sophie dito'y balay. Ay saan? Di ka agaw-awid dito yan no ipilo mo taka mo dyan ah. Ha? Abayaya kas na kayo, tatang. Abayaya didak nga bin maawatan. Di yung maawatan tiriknag, tatang. Wen, tadyak ka dar aramidam. Nagpintas ka, babae. Nga magkasta-kasta ka. Tatang! Ulitin, di ka lagaw awid dito yan no natangkan ti ulam. Nanang, kitaan nyo man bagay ko ti inyugad ko diti kinay ko. Ha? Nagalas? Ha? Ni Nanang nga talaga. Kahit yo, ta itrim ko ta kinay yo. Urasanan. Ha? Ha? Ay, ada nagsarda nga tricycle iti bataw. Ay! Jay gayam na singput nga anak ko. Ay, day na! Ay, dagiti apo ko. Kadada. Ha? No, kasta ko kumabait. No, ada kumabot. Ibukod mo a pamilyam. O di, ada kumamot apukok kan kaitalan daw. Agam sa bali mo nga mintararamidam. Jaski ka. Nanang. Nan! Aglisi ka! Dahil nakmatan sabtang dagiti dong-dong wakunay nga apo ko. Ading saling, arak man, 5 ang bote, lukatam amin. Na, nagadumot tali mga inumamon manong lando. Kaya't ko ti makalipat, ading. Anya? Saling! Arak man! Inamabuti! Ala! Uri si ka, Jana. Agbartag ka mat. Wen! Kaya't ko ngay di liwag ti problema. Ay kat agsango kayo nga ruda na ni Manong Lando. Tapati ka no ni Manong Lando kagbartag mat. Anya? Ala, agsangot ang agsyat dyan, ha? O sige, day talagayam. Kaya't ko tapno adamot kadwak. Ano kasta, Lando? Agpada ta iti problema. Un, dyan, ha? Tagkas kinin tatang mo, saan nagmat amawatan ni nanang ko? Di na kaya ti kasto niya kinataok. Ti kaya na mga sawak ano,
tapno maiwaras ko kano ti apilye. Dong. Uray ni tatang ko. Di kayat na. Makiasawa. Tapno, aganak ka no. Hanggang, awan rin na ka makiasawa. Iti lalaki, Bards. Nakarkano pa'y kanya, Palakid din a girl lalo ti asawaan. Madyak man, Uray siya. Pahingamin na didak mawatan. Oras siya nga ron. Anak dakman. Namapay ang kastoy ayam. Amom, Lando, Naku, tigas. nagpintas ka si ka. Ha? Uray mo't si ka. Nagtaer ka dyan, Kasta ka di. Apay no. No. Datan. Ano yan? Sigurado nga dyan, Kaya't mo ti, kas kanya? Sige ngay. Kaya't nakadimot, Lando. Ang kwa. Saan ka narigat nga ayatan dyan, Uy, sika, Lando. Patsik. Masuro-suro kan tungayatan. No kasta, agjo tangarudan, May suma. Awan binabaw yan, Lando. Uwan, Jana, I love you, Jana. Baliktad, Lando. Ha? Siya tirumbang mo namang ibaga iti I love you. Aya, I love you, Lando. I love you too, Jana. Saling! Di mo lang nakita, Jayan ako. Ada ngamin nang ibaga kanya kahit madama ka na ti panaginom na dito yung store mo. Ha? Ala! Napananda ngayon dagiti dua. At dadala itay dito sa angot istor ko. Nga mamanda mga dito yan. Ha? Sino ti kadwa na naginumaya? Ni Jana, nana. Anya? Ay kahit nagkuyog da nga ta? Napananda nga yan. Diyak mo na si putan na nung nagkuyog da. Kano napananda, nana. Ay, naglukon da dya tao. Di pa lang amin mga sawa. Tapno agtalnan. Huh? Ngam amuyaw. Agsinsin nangi damot itay nakainumdan. Anya? Ay, napan man siguro iti ayan dagiti barkada na. Sige, nako, mapanak nga rudan, wine. Jana. Ay, Jana. Agriin kan. Aldawan. Ha? Lando? Apa yan kay data? Sana bale? Taawan na pasama kiti nagbaitan ta. Nagkaangbay tala. Ha? Sigurado ka? Wen, imposible yan di mo malagip ti amin. Nabartik tang agpaiso. Ngam amok tinararamid ko anya. Ha? Kan maysa, siya ti rumbang agdanag saan asika. Lalaki ka anya. Girl laluak man. Ha? Kat, kasano? Paysunta ka din. Ti nagsaritaan tayo di kalman. Wanan Tapno, sardingan datan dagiti dadakkel ta sirmonan. Makauma denggan dagiti sermon ta. Makatitilang. Hawin nga rod. Ha? Kaya't da nga na mga sawa kon. Uray ni nanang ko. Kastama ti kahit na mapasama. Mga sawa ka nun. Tapno, makaputo ta. Uray siya. Kaya't ni tatang ko nga ganakak.
Tapno, ada ka numot, apo ko na kanyak. Sige nga ron, dumanon kayo dyan ha. Loko, da kayo ati dumanon. Ung tanak manan ni tatang ko na, no ibagak ada kami ti dumanon. Ay, wala niya. O sige, dumanon kami nga roden. Ibagak kininanang ko. Tatang, mga sawa kon. Mamin ano aya nga ibagak asan ang mabaleng nga makikasar ka itipada mababae. Lalaki iti pakiasawam sa nababae. Katuan mo tatang, lalaki talaga. Ha? No kasta? Pudpudno kan a babae anak ka? Saan kan alakyan? Di yun damagan day tatang. Basta, mga sawa kon, period. Ay na! Ha! Kamagyanan na! Nakapanurot ka malangan! Asino ti pakiasawam? Asino ti lubyam? Urayan nyo rata na. Dumanon dan, inton pikat. Ay na! Maragsa ka na kitiday ta na ibagaman ako. Ay na, sapay la ko ma. Tasanak nga agtag, tagay na plang nga nakaw. Pud no kumaday tuyan. Pudpudno mo't talaga nanang. Makiasawa akon. Isa dumanon tayon. Sige nga raw dan ako. Angam, sino nga iti danunan tayo? Ijay balay da dyan na. Ha? Jana? Sino ti asawam? Ha? Sino ko mati asawam ijay? Nakiasawa mo amin, nakakabsat nan. Ni dyan na ti mga asawa kanyak. Ay, asawa ak nanang. Anya? Sigurado ka? Wen, di mat kasta ti kayat nyo. Babae ti asawaan. Babae mat ni dyan na. Isong asawaan kon. Anya? Diana, ganlan daw. Sakbay at ulagan tayo ti kasaryaw. Sigurado kayo, akap-kap na kanyang titunggal maysa. Uwan ngagpaysaw landaw. Jana. Ta ambuyo ti kasar. Saan na bareng-bareng day ta anak ka? Sigurado kayaw nga ayaton yo ti tunggal maysa. Ay, pasensya kayo. No, kastoy ti damdamagan mi kada kayo ta nabiit pa'y lang kami na nagkinaawatan kayo. Kunay, agkasar kayo. Sure na sure kami nga roden nanang. Uwan nanang, tatang, sigurado kamin. Agkasar kamin. Apno saan da kami na sirmunan. Ta makareng-reng kayon. Iso nga min ti bagpagayo kada kami. Alang nga raw, no desidido kayaw. Ay sige, tulagin tayo nga rudan, ti kasaryaw. Kasano nga dyan na. Asino ti aggawn ka datain ton kasarta? Siya? Wano si ka? Katsa ka. Ha? Lukas ta? Agbarungak inton kaaldawan ti kasarta? Pun nga rod, kan agpukis ka. Anya? Ay sus! Inalalaga ang tuy long hair ko. Kalpasan na, putdeklaeng. Katanya nga rod, Ay, aganos ka. Umatidog tumananday ta ay, ngala, wenan sakto nga roden timang make-up ken ka dyan Mapintasan kan tuy ti husto. Naragsak ka kadi, lando. Wen. Si Kangay. Ubun mo ta. Napintas ka gayam, lando. Allah. Thank you. Uray si ka. Pogi ka dyan Iso nga, agbagbagay ta.
Lando. Uy, Lando. Agring ka man. Apa ya? Nakapangpanganak iti salamagi. Isaw-saw ko kumahiti suka nga dasili na. Anya? Ay na, tengat rabi. Mangan ka iti salamagi. Kan pangalaak nga iti salamagi. Gatawan mula tayo akasta. Inkagbiro ka. Dara sa market ni. Makapangpanganak ko na yun. Pangalaak nga rod. Sa perabi una yun o nagsipngat. Inka nga ro dagbiro kay tinaalsam ama ka ni di kusina. Makapangpanganak ka talaga ni tinalsam. Ay, apay, aginaw kan aya dyan ha? Unsa? Diyak nagbinulanan. Ay, talaga? Wow! Agdantun baby ta! Itata nakapagpas ngaya kun tatang. Agtrabaho akon. Addan permanente trabaho kiso nga aw-awarin nyo kumati apo ko yun. Anya? Uray nga min nilando. Agtrabaho ka numat. Doa kami nagtrabaho, tatang. Anya? Ni abalay latay so ti babae. Ison ti mga awir iti apo ko may. Tatang, kababain no ni nanang laing ti agaw-awir. Iso nga agtinulong kayo adwa. Agaw-awir kayo iti apo ko yun. Ta agtrabaho kami nga gasawa. Tapno makaurnong kami iti pagadal to dagiti anak mi, tatang. Ay, abalayan ariyaong masigugmanan ni Jana. Wan nga raw, abalayan pilang. Nagpardas mo iti panagsikog ti anak ko. Agsasarunaw nagiti anak da iti anak mo. Uwan nga raw. Maikaliman, jay sikog ni Jana ita. Ay, anak nga anak ni Jana. Datamot ti para awir ka nagiti apo ko ta abalayan. Ay, uwan nga raw Tabi si damat nga trabaho. Ay, husto ko man ti lima nga anak dan niya, abalayan. Ay, uwan nga raw tanay. Ay, apaw, nariga mo, gayam ti agaw away ti maladaga. Ay na, saan kayo matamaw-awata nanang? Ideawan pa asawa. Kaya't yung nga iwaras ko ti pulik. Ngam itatada na sawak. At ipaandak nagputot. Ay, kuwa gamin. Nyamot. Busy kayo mo gamin nga gasawa. Da kami kundi abalayan ti maparigat nga agawawer kadagiti anak yaw. Isungay ta. Ta naipas ngayon ni Jana ti maikalima nga anak yaw. Uray husto ko man, nanakaw. Ay saan? At saritaan mi kinijana, may papaninti dayta. Sa nga dosena, ti kahit mi nga anak. Iso akurang pa'y dayta. Limlima. Anya! Sa nabali Tanagagat kami tasawa. Ura aganak kami iti ado. Takabaglan mi nga ipay amin nakasapulan da. Ta isuda ti urulungan mi nanang. Iso nga, addan 257 nga isikog ni Jana. Talimlima pa'y laang. Ha! Oh, nanang, tatang. Kwartayo. Oh. Kayo mo't ag-relax. Ag-shopping kayo. Ay, agyabanak. Baka ina na kami mula ngayon nga gawawer. Uray may sala nga aldaw mo. Huwag nga raw nabalayan. Maka-day off ta ita. At trabaho mi nga gasaway ta, tatang, nanang. Iso nga, ikuyog yo amin nga apo ko yo Ta, kadwayo idang agpasyar. Ada, ura man no, da kami lang ti rumuran ako. Sino kung mga iti kadwa dagiti nagtatar kan nagpipintas nga po ko yo. No, panawan yo ida. Ikuyog yo ida Adniya!
Ayan tayo maikadwa nga apukutan ngay. Diya mo makita abalayan. Ay, Dayjay man nabalayan. Tumanaray. Iso nga ron kisip-siputak, ta mga normwar manayin. Ay, nasakitan ti sigil ko abalayan. Iso nga gawitan san. Uwi na. Nako, Kaya po, mangitik out talaangan iti kanan tayo. Ta nagriga mo gayam ti aganawa dito. Tumanaray da amin. Oh. sige nga ron abalayan. Ay, anya ngay. Ganos ta. Anusan ta ti agaw aware. Ay, una balayan. Tinapatag. Naragsak. Dagiti anak ta. Gan sa nabali. Ta nagpipintas kan nagtataarabin nga puko ta. Nga oray nagwuwulwul damay. Una, abalayan. Ay, una yun dagita tao. Nagatidug maasin na ay daytan. Naggapo man na ya. Ha? Magibabain dagita kapag yan. Ibabain dati apelido may. Apay man na ya. Che putot ni kabagis ko Sini ko ganda. Ngam intarayan tinakasikog kwa na. Anya? Nagloko mo iday jay alalaking. Ha? Jay ko hindi mo kaanakak Saan nagpampanunaw? Dayta ka nga men tabarkadista. Bulak bol abin na babayan. Alake, inya nga raw, talaga kastaa. Ha? Kas jay man jay kabsatnan. Mangibabain na gijay tao. Uray kumano saan da nga apelyedo ti apelyedo idi balasagak. Mangibabain na gijay akaanakak. Ala, bay amada bayaw ti mang problema iti dayta. Isu pa yung pakariribukam dayta. Kaanakak dayjay. Isu adakkel ti karbengak makibiyang kadakwada. Jak kayat ti araramidon da. Ta, ibabain dalaeng ti pulimay. Nanang, nadamag yun ti maipapan ka ni Uncle Nardi nga kabagis yaw. Maipapaniti anya. Binugbog na matkano di manugang na idi nagiinom da. Anya? Haday, suda man na tilinaon ting ngiwat. Dagiti marites dito'y lugar tayo. Katuwanan anya pa ngay. Amo yung matan dito'y lugar tayo, lima payag ti daga. Ha? Magibabain day tao. Kapsat ko pa'y mo ngaraw. Kas jemad nga talaga ti ugali di kabagis yaw. Iso nga ibagbagada nga puliyo kano ti terror. Ay! Di na kiramraman dita. Tasaan nakateraw. Kakaasi ak ngagsingsing pa. Ngam kastaki din ti bagbagada. Ha? Mangibabain to mo da jaya kapsat. Dadaulan na ti reputasyon ti puli. Wan nga ron Ay, wan gayam, ada bisitak no malam nanang. Sumangpat man ni puli di abroad. Asinaw. Jay boyfriend ko. Nay, apay. Sa bali man ti boyfriend mo Carla. Wan nanang, imbrek ko ni Dario. Nagmadi mati ugali na. Anya? Ay, wala. Anwam ti guwapaw no nalas mo ti aramid na. Isina mo na. Wana, uray no masikuga katjak ikamati si kuko kanya na. Ha? Masikuga kunam? Uwan na nang, ngam saan nga balita damat baro nga boyfriend ko, ada mga langon iti si kuko. Ha? Ay, nukasta. Amunan, masikuga. Uwan na nang, kat awan na nyaman na kanya na, ay ayatan na kanulata. Na? Kahit, anyat plano na ngay. Ikasar na ka? Uwan na nang. Ay, nasaya at anyat trabaho na ijay abroad ngay. Driver na nang. Iso nga tulungan dak nga agdalos iti balay tapnohan nga kababain iti boyfriend ko no may agpasyat. Hey, Pilar, mabalinti umutang. Ha?
Ay, una na. Anyat utangan nyo ngay. Asukar, kape, gatas, mantika, ken bagas kuma, balasang ko. Ha? Ay, Nay, Wah. hay, di mun samo kaya ti agpautang Pilar. Kuha ngamin nana. Numabalain, jak ko maagpautangan. Tan nagadupay ngamin ti saan ang nakabayad iti utang na. Na, apay, asino dagiti adda utang na aya. Adu, nana. Adu kayaw. Ay, unay mo daytan. Ta iridis mo pa ita panangibagamay. Apay, dakalaw na yun aya ti utang ka. Ta apay masapol nga iraman nak. Ha? Basit mo ala ti utang ko Nasurukla sa nga ribaw. Wala. Ngam nakabaybayagan da nga utang yun nana. Ay, agtal na ka. Saan asyak ti pagpupudutam masingiran? Dagitay dadadakal ti utang dati singiram. Apay, asino ay ti kadakalan ti utang na dita? Ni Berlin aka anakam nana. Nasurok a 10,000 ti utang na. Anya! Ay, naglukon day jay Berlin. Mangibabain iti pulay. Alalala, bayam, takasaritak tuman. Masapol nga agbayad iti utang na. Tapno di na ibabain ti apelyido may. Mangiramraman. Ha? Oh, auntie ilang. Nakaumay kayo, Mat. Sumrek kayo, ha? Sanay. Umay ko la ipalagip ti utang mau ijay store ni Pilar. Tasika mo gayam ti top 1 iti utang ijay. Ha? Kano ka ngagbayad? Nagan mau tinakamarangmang ijay listaan. Sika ti kaadwan iti utang. Ibabain mo ti apelyido kay di balasangak. Nga apelyido ti amam. Nga apelyido mo tain. Kuanti, jak pa'y ngamin nagsweldo. Kababain ti kasta nga raramida ang Berlin. Agbalbaliw ka man, tanay kababain. Ada nasawam, hanggang mangutang kapailaan. Auntie, Kita inyo mabasit tanay. Ado, ti maibabain iti kasta nga raramida nyaw. Adda kami akabagyan yaw ama ibabain. Ingkanto agbayadan iti utang mo. Tapno saan ang nakamarangmang jay apelyidom ijay listaan ni Pilar. Kababain! uwan, auntie. Mapanak to into nagsweldo, Hello, napintasan nanang ko. Ay nabartok ka man ay. Sige. Padasin nga ang tanda. Agwalak man eh. Malala, sumra ka nga roden, Rio, anak ko. Alala, umaykan. Saan daro mo anak mo't lang. Umay la, dumawat iti kwartayo. Igatang ko man iti buryas. Ha? Ananwam ti buryas? Ay, tarak na nga. Agtarak ka na kiti buryas. Tapno, adan to ilako. Bayadak to malang no makalako to iti baboy ko. Nalan. Kwartayon, nanan. 1 kwarta. Ikandak. Uno, buong agtisarming titawa. Ha? Toy. Na. Ay, di mo pidutan day tabatuaan niya kala. Kwarta, uno, buong tawa. Ay, na. Uwan, anak ko. Sige. Mabitlaan ta, ikan ka iti kwarta. Kahit nangalaam nga itintid mo kwarta. Ay, tay impadulin mo anya pa'y kuma. Anya, kinupaggatang ko iti grass cutter day. Bayadan nanto kanumulaeng sa Ay. kumbaga na. Agrom na dyan anak mo. Ta amin nakigawan na. Itid mo amin. Kahit agdadaal mo nga rod no jak ikan. Ornongak day paggatang ko iti grass cutter. Bayadan nanto kanumutlaeng intun makalako iti baboy. Ta igatang na kanu iti buryas dayjay. Agtaraken kanaw iti baboy. Patsimay.
Kasladi ka pala na irwa, mi anak mo. Ano mabartag? Tila'y bagbagana negosyo. Ngam awan mo maruglog yan na negosyo. Paggatang na iti arak ko na maa. Ayan tay nobyom ngay. Kuna man no agpasyar dito'y balay. Napuspon, tatang. Tabiglamat nga na-cancel te flight na. Anya? Kahit ti amati si Kugmaw. Saan na nagpaparing na? Saanan, tatang? Baybayan yun manda dya nga tao. Saan nga balita na singpat mate agda mga nubyok. Ay, alangonan nanto kano dato si Kuko. Ibilang na nga kaspudpud no nga anak na. Masaya nga raw no kasta. Taman ba no ti kasta lalaki? Kahit anyat plano yung ay. Agkasar kami to ka no. Ngam urayan mi pala nga makapas ngayak Lalaki. Sapay la ko mga road. Ta maipatignan to ti anak mo. Lumabasak pa, Auntie Ilang. Ay, mabit man lang, Sharon. Ha? Apay ka di, Auntie? Ay, pudno aya nga inuman ka na ti pagtrab-trabahwam, ijay ilay. Ah? Wen, Auntie. Inal daw nga ron titip ko, ijay. Tagalante nga men, dagiti customer me, Auntie. Ay, apay, awanan sa balay, amastra kam at trabaho, Sharon. Ha? Ay, bastusun da ka, dagiti lalaki, ijay. Apay, awan delikade sa maya. Auntie. Kababaid. Si kalat pagsasarita, adan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Beer house ka nula, ti amo mapagtrabahuan. Ibagbagada pa yan na tila pakisangsangwam alalakin iti ayan ti trabaho. Ay na, customer mila ang dagijay, Auntie. Ay, uray pay, kababain. Apilyedok, idi balasang ak ti apilyedom. Takabsat ko kat nga raw ti amam. Isu adi ka mangibabain, sika Sharon, Auntie. Hala, pumaraw kay jay. Ta sumapol ka iti sa bali a pagtrabahwam. Ibagadan tuki, di na pulit tayo tilalakaan na babae. Ay, saan mo't, Auntie? Basta pumanaw kay jayan. Restaurant ti Sirkam. Restaurant, wine. Di ka mangibabain kunak na Pilyong mo't atay disinti a pagtrabahuan. Tapno di da ibaga asisikaroden ka abalasang. Uray kumano saan ka kabagyan ta. Ayos laeng. Angam. Apilyedok mo nga raw. Idi balasang at ti apilyedom ita. Isu adi ka mangibabain, Sharon. Huwad! Nangag ko amin ngayong bagbagam ijay ka nakam itay ilang. Kahit, anya kumaita, no nangagmaw. Ada problema. Di ka lagbayin. Di lang pakibibiyangam. Biyag datay jay. Inka bibiyangan Nga oray ibabain dan ti pulimay. Ay saan Kas jay nga rod may ti ka naatrabaho. Di ka baybayan dita. Mangibabain nga road. Agduduma alalaki ti katibtibol na. Ibagadan tuki din nga adda pulime ababayadan. Ay, apaw. Ha? Makauma-katinaw. Day talamang tugtog nga kanyak tiar aramidam bay. Awampay na puutak kimampi ka mo kanya. Kontrabida ka na yun tiar aramidam. Kontrabida ka. Ay, kontrabida akong kunam. Anyan na ya. Kaano nga tayo ang makapanunaw ti asawa? Talaga nga takas dyan yan. Di na katan maikati kinalaing na ang makiblang iti pada na tao. Habang buhay nga tamutan akas toy ti akim ko kas asawa. Para anawa iti asawa. Bakit? Magandang. Apa nakapanimid ka di tabay ti tawa? Anya pampanunutan? Ay, Anya't problema, kunak.
Ni Gina aputot ni kabagis ko amaneng. Apa ni Gina? Hay! Masikog ka no nga raw. Anya? Hay, problema mo ti kastoy. Kasanula nga tanjay sikog na. Anyan tungay, ti ipakad na iti anak na. Kaawan mo trabaho jay nobyo na. Kan nabisyo ka na jay nakasikog kan kwa na. Inaldaw ka na ngagbartag. Anya? No day jay tumuji na nga men. San ngagpampanunot? Hay, mangibabain! Sus. Ma-stress ak manan no kastoy lang. Ay na. Bye-bye tabiyag da jay. Apay nga min ay atila pakibibiyangan bakal. Dakal ti pakibiyangak. Ta kabagyak da jay, lakay. Anak ti kabagis ko. Apilyedok idibala sa ngak ti apilyedo da. Isu nga awan sabsabalay. Oray man, adamot dagiti dadakkel na amang problema iti tayta. Hay, sana mabalin na jak makibiyang. Kaanakak nga raw, jak makibiyangan. Hay, ti dandanagak nga men, kadjay sikog ni Gina. Ang mga no agbalinto amal nuris ti ubeng, ta siyempre. Ta, awan to ti maipakanda. Ta, istambay mo, dagiti dadakkel na. Ay, apaw, na yun na ya, apaw. Ilang. Adaw, tinaskin na problema am dito balay. Di mo iraman ang problema ti sa bala tao. Masurunak nga raw. Tawang pa'y limpyo mo, akakaanakak. Ay, ina, pasig damot amin apapaanawa. Nalang! Woo! No! Na? Ay, sige, tayo naksabtan ti anak ta. Nabartek man na si Mangpet. Ay, ina, pawan niya laki. Anya na ya. Oo, na hinday ta nga sawak. Ay, nalae nga bang dilaw iti anak ti daduma. Ngumday mismo nga anak na. Di na nga madilaw ang lumay suraw. Dito'y ka diti balay da, Carla? Ay, Wayne. Apay, anyat masapol mo iti anak ko. Ha? Anak mo gayam? Parwaram ta anak mo. Tada na patig ngay bagakin ko na. Urayik ni turuar tinalada nyo, ha? Na, sino kaya? Basta parwaram ta anak mo! Awanan kay tibayin! Anak ko! Sus, kabilin damo itong di anak ta bakal. Umay ka na, tatulungan ta ti anak ta. Naglukonday ta babae. Sino nga may dahil ang babae ay? Kaya pinaruan mo ni Carla. Hindi mo maam mo na yan. Ay na po, basta umay ka na tayo tatulungan jay anak ta. Bagbagaan nyo, tanak nyo! Agawit asawa! Ha? Nanang. Ay, hindi kaya tasawan da ito'y Carla. Sino da jay babae? Asawa tinubyok. Anya, kayat mo asawain. Ada asawa ti bagbagam anubyam, Carla. Nanang, sorry. Pakawanandak no nagulbudak ka na kayo. Ay, por Diyos, rumwaran dagiti marites iti babalay da. Ay, umay ka, sumrektan dita balay, tarasam. Ilang, agrobot ka. Intakitaan ni Riyong anak ta di presintaw. Anya? Apay nga da iti presinto ti anak ta. Tiniliw dagiti pulays, ta nagtakaw iti motosiklo ken alahat. Anya? Bakit? Nabalo din ta anak ta. Awan maramidan tayo, ta nakabasol mo't ngameng. Kat nimot Carla. Agpasangayan iti mabiit.
Niyan haya. Nakabalo doon ti lalaki nga nagtalakay. Katimot babae agpas nga yabalasang. Anda nga rod nga. Anda ditan. Awan marami dan ta. Basong damit lang nga. Adi damit ngamin. Agpanunot iti nasayaat. Agpadadamot ngamin arasuke. Ayun ay matantigas-gas at dagiti anak talagay. Awampay limpyo mo kadakwada. Iso nga rod ako na adi ka adilaw kadagiti kakanakam. Wano dagdo mapay akakabagyam. Takas jay nga rod dagiti anak tabakay. Wanad lagay sanag. Nya kun makibiyang kadagiti kakabagyak. Mababaid akon. Wala. Dagiti kid di anak ta. Ti pangibukbukam iti atensyon. Isuda ti dilawam. San ati sa bali a tao. Mainay-nay na paikid di pakariribukam no pakibiyangam amin makita mitaglawlaw mo. Ay, punot ako namlakay. King ado ti maibagbaga dagiti kakanakam ganin ka. Taapay ka no amadilaw mo ida. Idinto ta dagiti anak ta. Kat di mo ka no madilaw wano maisuro ita. Gusto nga rodo na. Nakaro ka ba? Alabayam. Nakto agkid daw iti pasensya kadakwada lakay. Mababain ako na talaga. Nay, papanamanan ariyan. Inaldaw ka arumwar dito'y balay. Inak man nagpariband nanang. Agkulkulot mangaminan ti buko. Kaya't ko ti unat abuok. Parlor latan ti papapanam ariyan. No sana parlor, department store. Kanayon ti panagpapintas kan panag-shopping mo. Wen atap no kanayon na napintasak nanang. Kat di nakto isukat tinubyo. Tapno mainla ba kanayon kanya. Ha? Kakaiso na bak ng dinubyo. Wine, ngam adaw ti mangibagbaga akwarta lakano ti kinayat mo itinubyaw. Taadayaw alaklakay ngam sika. Sapay nay, agtutu daw. Asino ti mangibagbagay ti kastaya? Basta kasta ti magmanggag ko. Aduda amang ibagbaga. Uray lakay ni Maxia tagwapo mo. Ay, apal dalaan kanyak dayta. Siyak ngamin ka ti kapintasan dito'y lugar tayo. Iso siyak ti inaram ni Maxi. Iso nga apal dalaan kanyak dayta nanang. Basta siyak naragsakak. Tabak nang ti pakiasawa akto. Sa bali manon ta kolor ti buok mo, nariyan. Bagay ko mo lang, Elsa. No siya klama isa. Mas kayat ko dyan natural a kolor ti buok mo. Saan ko a type data a kolor? Makasisirap iti mata. Agsisinukat ti kolor ti buok mo. Blue idikwan, green manen. Sa ita, violet manen. Probinsyana ka lang agpaiso, Elsa. Barbaryotik ka nga min so di mo ti uso. Ha? Ay na, kastutiin ita, Elsa. Awan ka tam moma. Alo, di ka agungat ariyan. Ibagbalak-laang mo ti agpaiso. Ay, di ka sumanaw no, di mo ti uso. Ignorante ka nga min, so di mo dagiti uso ita. Nay, di ka kumamot agsao iti kasta ariyan. Apay ngay nga uyawin nak. Kat agpadatamot la at taga-awaway. Naka-boyfriend ka lat adda mabalin na, kunamot lan asino kan nga agsao, friend. Aggayom tapay mo't nga rod. Wen, tagawawayak, nga mamok ti sumuro ti uso, Elsa. Sana kaskan ka. Ay, tantanangam ti panagsasaw, Mariana. Sana gaputa bak nang genobium, kat lumastog kamatan. Maditi kasta, gayam? Kunamot lan asino kang agsasaumot, Elsa. Kaslan damo pagkarkarit mo, mat. Dita ka man langan. Adda ka sa pulam, ibagam lang, sa ikan ka iti kwarta, Marian. Agyaman nak, Maxi, my love. Ay na, nakasingsingpot ka unay kanyak. Gaputa lab na lab ka, Ariana.
Amin na kidsawem, ipakay ko. Di ka kaya tapayan, my love. Basta di nakisuksukat iti sa bali, ha? Saan to, Apolos, Maxi? Sika lang ti lalaki dito ibiyag ko. Sika ti pakiasawaak to. Oh, nakaragragsak Arian. I love you. I love you too, Maxi. Elsa, gumatangak man iti mantika, balasang ko. Mabit lang, nana, ah. Oh, atoy, nana. Agyaman nak. Oh, ato'y tibayad ko. Ay, nana, Adaman damagag kada kayo? makimari tesak man laeng, ah. Apay, nagamamuan da ariyan kanjay lakay anobyo na. Iti ka mo, social media, balasang ko. Ano kasta? Kadag ito'y laan nagkita da iti personal? Wain balasang ko. Ang inaklon na mo adagaws. Di na pala nagamaamuan na imbag ngam inaklon na mo tayo. Sana bali, nana. Basta nasingput jay lalaki. Diya ka mo Nasingput siguro Ay, binagbagaak mo't jay gayam mo. Bagak, saan nga agdardarasudos. Ang agpakalaing may bari-bar ti sumbat na no datuma. Ala, nadlaw kumot nga ruday takan ni Arian, nana. Kaslalim mastog kan timang sit, manipod addan nobyo na. Hay, nalala. Pasensya amlatan jay gayam mo, Elsa. Siya ko, unti akid daw iti dispensa para iti anak ko, balasang ko. Ada akmanen, Arian, my love. I miss you, Maxi, my love. Ala, sumrekan. Agyaman ak. Awatim na gito'y pasarabukin ka, my love. Agyamanak, my love. Anya man nang dagiti pasarabom kanyak ngay. Lukata ba? Tapno maamuam. Madamdaman ton. Aginiliw tapay, Maxi. Ngamin, kailiw kauna yan. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka manen, Sir Maxey. Ay, wala. Kaya't kayo mo't abisitaan, nanang. Ay, wan gayam. At tu'y kwartayo. Ay, apay nga ikan nakiti kwarta. Kababain, sir. Ay, nanang, awan ti rumba nga pagbainan niyo. Ta asawa kung iti mabiit anak niyo. At di dakman awagan iti, sir. Maxi, kung ayo ka dilatang kanya, nanang. Ay. Alan, awatin yung ti kwartayo. Masit lang ba nagdayta kanya? Sa balin tumanentitid ko akwarta kada kayo. Inton asawa ikon ni Arian. Anya? Ay, saan, Maxey? Sa anak nga kid daw iti kwarta, akasukat ti panangasawam iti anak ko. Gumatangak man iti karne, Elsa. Anya karne, Arian? Uran niya ditan, basta karne. 3 kilo, tas sidang dagiti aso mi ti daduma. Ha? Ipasidam ti karne kadagiti aso, Arian? Wana, kan 2 sardinas man, tanay baglapang isaw-sawan day ti karne asidanda. Ha? Ayun na yun. Nagsosyal mo't dagita nga aso. Kagagangay na ata sosyal mga minan ti amo dahil sa... Ha? Alan na, itad mong tikat katangak tagawid akon. Ay, sige. Ang karnit manok ti adda. Nalawanan, 3 kilo. Ado ti bayad ko Inayon mo tay 2 sardinas. Wana riyan, mabitlaan. Ibatik dito hindi sa ngaribo, yag mong tikat katangak tamapanakon. Ala, awan samot pagbariyak dito sa ngaribo, Arian. In purchase ko nga ti collection ko, idi kalman. Sikapay lamot ti buena mano kita. Ay na, nagko na nga minaya abariyaam dayta.
Saanan? Keep the change. Sigurado ka? Ala, nagdakulan ngay. Ay na manumot lang ta kanya ngay, basit lang maikisay ti kwartak. Ha? Ala, yung munti gatgatangag tagawid akon. Napudutan, jak kaya ti mainitan. Sumurot akon ka ni Maxi nga agpasyudad nanang. Ipasyar na kano ijibalay da. Anya? Kahit maturog kay Jay. Kawan ah. Nay, ariyan anak ko, kita Di kay pa'y nagkasar ka ni Maxey. Mga no makalipat kayo, anak ko. Ay na, agkasar kamin tumot lang. Di kay ka di madanagan. Tadi naktulokwan ni Maxi nanang. Lakayan tinubyo. Lukwan nakpailaan. Di naktulokwan day chay. Aguray ka. Apay ngaya nagdakkel tabag mo. Bado maamin tilinaon day ta. Nanang. Ay, nukas ta. Agbayag kay Jay. Agyan kan sa mo ijayon na nakaw. Saan? Agbakasyon naklaan? Ang makitan to makidin no kasano. Oh, anyari yan? Mapanta ka din? My love. Ang agdududo pa ilaang mat. Sa nabali, tadamo ilugan ta. Nanang, yawid ko pa ilang tanak yun Tapno, makapasyar mo di jay balay. Kanuun gayam. At pwede kwarta nga inkarik ka kayo nanang. 20,000 pesos amin dayto. Ay, saan? Jakawatan dayta, Maxey. No, awatak dayta. Kaslamatan gat-gatangam ti anak ko, iti kastangar aramida. Ay na, awatan nyo din nanang. Agin di kayo ba lang, mat? 20,000 daytan na, di upay kaya. Ay, saan? Basta jakayat nga awatan. Ala, Maxi, yigmonta siyak ton timangtid kininanang ko. Mabain la amang awat dayta. Agin didi ka dilang ni nanang. Ang amin tunawan ka, kaya't namatlaang. Ato yung tigat-gatangam adanom, Arian. Ay, agyaman na, Kelsa. Ay, sapay agtudtudo pa'y lang. Ay, at titibayad ko, kukuha mong tisukli. Ay, katala, thank you, Arian. Papanan nyo nga, darling kat ni, nagpigsa titudo. Ipasyar na ka no ni Labs ko iji balayda, Elsa. Anya? Ay, kano ka ngay nga agawin? Makitan to, Basta agbakasyonak pa'y lang iji balayda. O sige, mapanakon kat ni, amang ano ipigsa naman ng titudo. Ururayan na kung tinobyo kay Jelugan mi. O sige, bye, Elsa! Kamo na riyan. Sumrekan nito balay mi. Ngagbalin mo tan abalay mo. Wow! Nagdakkel gayam ti balay yo, Maxi. Nagdakkel a 2 grados. Ala, sumrekan. Ta, agpaysaga na kiti merienda. Tag-merienda ta riyan. Alona! Alona! Sa dinutan mo? Yaya! Mangisaga na kay ti merienda. Tapag merienda ni Arian. Ha? Maxi, babaunan nyo dahi dya, bakit? Nagsupla damat din. Ala, di mo ikaskaso dahi dya, bakit? Umay kakitin, ta agpalas tapay nga umura sa tanto agmerienda. Nabahan man na nababahay tim sangkot mo. Talagang awan babain mo, Maxi. Api akas jeti ibagbaga dahi dya, bakit? Napud no ababaunan dahi dya dito Api akas jeti ibagbaga na ka ni Maxi. Kunang matlan asinon amang sersermon itinobyo. Ha? Makaungutan ni Maxi. Asit gak man laydan. Asino nga minday dya, bakit? Api akas lasig siguro ang mga papakan ka, Maxi. Di tan pagsaritaan dahi dya, bakit ko nakmet? Di mo ba kibiyangan dahi dya? Tingit di may papan ka data ti panunutan ta. Maxi. Umay ka man kit di. Sa kay kayat kang arakupan may laba.
Kaano nga ron nga agkasarta? Planuan ta pa yan na imbag, ti may papan iti dayta. Tadakil ti magastos iti dayta. Isuad di mo pa ila panunutan, ti may papan iti kasar. Okay? Okay, Maxi. Ay, sika, babay. Tumulong ka mamatiti trabaho dito'y balay. Di ka senyorita. Agtrabaho ka. Ni, apay, asino ka mang manmandar kanyak nana? Kaya't mo tayo pulong kay ti asawak? Agraraman! Awan karbo nga mamang ibagay ti kasta. Takabit na kalaang ti asawak! Ha? Anya nga asawa nga ibagbagamat? Kadwan mat? Siya ti original nga asawa ni Maxay. Iso di kagbalin nga agraraman ha? Ta siya ti kasar ni Maxay. Iso ano siya ti sika? Nasaysaya at la pumanaw kan. Ngamen, adda asawa ti nakirelasyonam. Aniya? Apya di mo yung bagatagpay sukan niyak, Maxi. Pakawanan na kumano naglibakakan ka. Diya kong pagan ano na alona. Si Kate Ayatek, nabayagan asininak. Apay nga ron nga kabkabalay kayo pay lang, no talaga sininaamon. Iso ti mangikam-kama titibagi na kanyak. Kas makita mat. Agduma ti silid mi. Papanawam nga ron din aditi balay mo. Ay, diyak mabaling nga ramidan da ita. To sigurado adata ti papanawan na no bilang lahat. Dakdakkel ti karbangam iti dayto a balay, ta lalaki ka. Ay, iso ti aking balay iti dayto aryan. Ha? Sigo din abak nang naluna iti balasang pala. Katsakbay ang nagasawa kami. Naipatakder nan dayto a balay. Anya? Iso nga alusan tantag na dito'y arya. Tano awan ni aluna. Awan pag naidan ken kwartata. Anya jay kunam. Ulitin man arian. Ni Maxi, adagaya masawa na nanang. Anya! Ay, kun kay. Ay, da mo pa ilaapan nakakita ken kwa na pagdwa-dwaanan tilangana. Sinaab nga rudan. Nanang. Di kan makisinara kiti dayjay amaksay, Arian. San kumanatang ti ulaw? Anyalangan nga iti ibaga dagiti tattao no sinaakon. Nakarkaraw amachismis ka no di mo sinaan dayjay tao. Iso sinaamon, itatana sa papay. Nanang. Total, saan mo't gaya mabaknang? Diyay mo't gaya masawa na ti baknang. Mayroon ranod lang. Di nakbasta masinaan arian. Andon tinagas-gastos ko ken ka. Sa ita, sinalak akaslawan anyawan na. Kasano? Inulbudan nak. Di mo imbagang at dagaya masawam. Basta man jakon. Sardangan na kon. Pinapanaw na kon ni aluna ijabalay na. Iso adatan ti agdan na. Ag naidta ijabalay yo. Ay, saanan? Tasan ka na paganano? Anya? Ha! Nukas tangarod. Bayadam amin. Aginas gastos ko ken karyan. Oh, adto ti listahan. Ha? Anya tinlis-listam di tangay? Listahan dagiti ginas gastos ko ken ka. Oh. Tinutal ko matin. Kita ang titutal na. Ha? Nagdakalan? Talaga dakal. Bayadam dayta. Taday talaang tinam na maag apang rugyak. Ta sininaan na kon ti asawak. Anya? Rumwara kaon paran inakagtrabahon. Ewan bakay. Hey, bagay kumutlaang to'y badaw paran. Dayto'y short pan kan tube ko. Kita man. Ah? Ay, uwan, bakit? Bagay mo. Thank you, paran. Sige, papana ko. Tanay, aldawin. Aginaw kan tunwain, ken aglaba ka, sakbay amapan kay jay talon. Naawatam? Well, hindi ma.
Matungpal. Kan agdalos kan tuman dito'y balay. Tapno nadalos sa sangputakin tun malam. O sige, ariglado ba kay? Tungpal amin, abilin mo. Manang Jenny, saan pa'y mutlaan ng lukat ni Nanang dita pwesto na? Huwag nga ron. Naladaw la siguro Inawagak ni Tatang, kat kunanamot sa paarim mo rin balay da. Kastaya. Sayang ti mapaglakwan na ano di pa'y lamang lukat. Ay, huwag nga ron Sapay na pintas ti ayan ti pwesto ni Nanang aglaklako itinatangkan prutas. Tamis mo adahalan ti ayan na. Wen nga Rod, sana kas dito'y pwesto ta, medyo na yun nagbasit. Sa bagay, madasukit Sumarot dalat ta dito'y ano pa. Sa bagay mo kit di Nananahan ng lukat kayo mo gaya man, anak ko. Ni, andan ni Nanang. Ay, itay pa yan, Nanang. Ape, anala daw kayo? Ay na. Ada nakatakta kiti dalan. Ada laki na sarita ka kumarek. Manglukatak mo tentanay adu gayam ti tao ita. Nay, unay mo ti kasta suot yun, Nanang. Ay, didak ba nun pakibiyangan si Kalisa? Mind your own business. Dagaang anak, isu nagsuotak iti kasoy. Isu baybayan dak, wine. Ginay, anyat sidaan yaw inton rabi ay. Gumatangak to iti bangos, ta isigang kuman, Nanang. Ay, ilak amyuman jay amayaw iti sidaan na anak ko. Marabianak ngamin nga agaawid, ada papanak. Papanan nyo manan aya. Ay, adala kasarita ka tao. Napatigabanag ti pagsaritaan, may. Anya? Win. Iswa, padigwan yun tuman jay amayo iti sidaan na tapno saan akas lanak kaasay ijay balay. Oh, adto iti sidaan nyo, Tatang. Mangan kayon. Agyaman anak ko. Urayak pa di inayaw. Ta agidan kami amangan. Ay na, marabyan ka nung nga agawid. Apay, di na in-text ka na kayo? Hindi. Saan may? Mangan lakit din iti ruarday jay. Isomangan kayon. Mabisinan kayo lamang uray kan kuana. Sige nga ron. Ang madamag kuman, Tatang. Apay, kanayon ay amarabyan nga agawid ni Nanang. Manmano nga agawid iti nasapal ay jay. Papanan na aya? Mapapan ka no iti balay ti kumari na. Masapsapa rumwar sa amarabyan nga agawid. Awan pa'y inananan. Inaldaw amang lukat iti pwesto na. Anya nga inaldaw? Kuno dapat tayo aldawa sana mang lukat iti pwesto na iti palengke? Anya? Inaldaw mo arumwar. Saan ang matatao dito yung balay anak ko? Anya? Kunak nga ron nga ginanamay. Sayang ka no taldaw. Ay, kuno dapat tayo dua aldawa sana ng lukat iti napanalawas? Anya? Napanan na nga tanga iti daytang aldaw. Diyak ka mo anak ko. Ay, tinasaya at palutputan nyo ni Nanang. Kananawaan nyo man iti kasdingar aramidan na. Di pa nagbadbado na. Nagkikiting. Bastusan pa yan dagiti lalaki di palengke. Ngumkas lakay kayat namot. Bayam, ano kas dyan ti pagragsakan na Jenny? Apaan nakno pakibiyangak? Anya? Patpat gag kinayaw. Numabalay. Dak kayat nga aga pa kami anak ko. Ay na, pampanoy-noyan nyo ngamin iso akas jay. Barang da kayo tidenggan na Ay na, di nakmula denggan dinayaw. Katungtan nyo nga rod. Kilgaan nyo tap nagbutang ka na kayo. Saan Dak maaramid dito Jenny. Dak kayat nga aga pa kami kininanang mau. Manungay tinaglakwam ita, Nana Jima. Nana kanyak. Jima, kunam kadilatan. Nabayagan nga ag day-data. Ang nanapay na ti awag mo kanyak. Anya nga rudti kahit mo ayawag ko ka. Panagrespeto lang mataan, Nana Jima. Ay, awagan na kiti, darling. Wano loves, wano sweetie. Kas
Kas jay. Uno, ha, babes no iso. Ay, sana makadlaw dan ano kasta tiyawag ko kang ka. Ipulong data kinila kay mo. Kahit mo nga raw, nga idarum data ti asawam. Ah, Limod laeng ti relasyon ta. Iso adi ta ipadlaw nana. awan mo't makangag ka data dito. Dudwata mo dito'y hotel. Di mo laam mo ang mga no adda CCTV dito. Nariga tayo. Iso nana kumalatan tiyawag ko ka. Okay? Ay, sige garod. Sikati makaamaw, Roland. Mano tinaglakwam ita ijo pwestom na Jima. Jack pa'y binilang. Iyag mo, dasyak timang bilang. Aday ta. Wow. Naglaing ka mo tinaglakaw. Siyempre, Ay na, kaya't kang agkan. Mabutengak. Ha? Hanya ko matipagbutngam. Ang mga nood na CCTV dito. Kit makita data. Narigatan nana. Hay, agsaysayang talaang iti kwarta. Kanayon tang ag hotel, ngam ultimo ag kabuteng mo bay. Ay, awan kaste agsigurado, Nana Jima. Madurmun kan sama ngamin kanyak takas lalola na. Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Tawan kinapud mo dahi tayo bagbagam. Inaram ka pa'y nga ron, no, kadurman ka. Amumat nga ay-ayatan ka, Nana Jima. Hay, kanayon mo nga ibaga ti kasta. Ngam di mo pa'y pinanaknakan apulaos. Anya pa manaknak ayat kayat mo. Kanayon mo ti panagkuyok sa. Halala, bayamon. Hehe. Arakupon ka mga road-rolan. Sige. Mabitla nga. Taidipag ti silaw. Taure ada CCTV. Kat saan ta makita nga ginarakot ta. Anya? Bakal? Pumimpintas ka mal. Ay. Kastaya, paran. Ay, agyaman Ubing ka pa'y bakal. Agyaman manan. Ay, gagangay na. Kasta talaga, no inspirada utimay sa tao. Agbalin blooming. Nakapimpintas ka nga ron. Siyak nga asawam. Yak pa'y masangon tagpapukis. Gapo iti kinabisik ijatalon. Mala, sana balita napintas to'y asawam. Nagitikit di mulam, tiinto na rem, paran. Bayam asyaklatan ti agpapintas. Manang Jenny, adaman ninja lalaki akanayon ang mapandita pwesto ni Nanang. Aywan. Asino nga ta talaga day ta lalaki? Apay akanayo na mapandita. Diya ka mo Tati amok idikot customer laeng ni Nanang dayta. Pasaray agtugaw maten. Wan nga rod Mabayag nga agtugaw dita numapan. Wala. Asino nga tangay dayta? Ay, tinasayaat. Urayan ta ang makapanaw ti lalaki. Satan to kasarita ni Nanang, Lisa. At daw ting mita kadagiti barkada, Nana Jema. Ha? Ke papanan nyo nga, Roland. Mapan kami kano ag-beach, Nana. Na, kasta aya. Apay, saan mabalin sumurot mo't dagiti partner yaw? Ay, saan? Saan, Nana? Ngamin, for the boys lang dayjay nga outing, Ming. Ay. Baya, ayun ton maminsan. Duwatang ag-outing. Mapantay ti adayo alugar. Tay awan ti makamam mo kadata. Tapno nawayata nga ag-holding hands.
Ay, agpaisaw. Kaano nga'y? Into na da kwarta ma. Ah, awan kwarta kabalunag, Nana Jima. Agbibingay kami ngamin iti magastos. sige, taikan ka. Oh, ato'y 3,000. Balon mo nga ag-outing. Nayuna mo tala. Anayam 5,000, Nana. Anya? Alan, nakapimpintas ka ba yun? Isu amayin inlabakan ka. Kapo iti kinasimpot mo kanya. Alan, Nana. May sapay. Inagkamot ng tinakulap kurulan. Amangan no, nakita dagiti anak ko. Saan? Busy da nga, aglakla ko, Nana. Tanda ti panagayat ko kang ganayta, Jima. Amaw, nakaragrag sakak. Nga uray ti dakulap kula ang ti ag-agkam. Kat umdasan apakaragsakak tay tarulan. Gapo, talab na lab ka. Alan, anay mo na 5,000, Nana Jima. Sige nga, Rod. Mabalin ka, day. Jima, kunamlatan kanya. Ay, di na kunawagan itinana. Sige. I love you, Jima. Alala, sige. Nayon na kunti kwarta, Roland. Aglakla ko iti pipino, day jay. May agsingsinger. Ipaw-paw it na lang ngamin, tila ko na. Kanayon nga may agsinger. Ta installment kat nga road, ti pamayak nga agbayad. Tadyak mo't maigulpay mabayadan. Kabayadan yung aminan Kurang mo nga road ti kwartak. Mano ay tabak-apak pailaan. Ay sadan, anusan na ati umay agsinger. No sana makaanaws, o di itod na iti sa bali ti pipino, wala ko na. Anyat gatangam dito'y mall, manang Jenny. Tayman ipagpagatang di ka anakam nga usaran da iji pagadalan da, Lisa. Ani, bantayan na kita nakta. Penak bumatang iti tsinelas ko. Wen, honey. Ha? Manang, mabigbit mo dahil siya lalaki. Ni, dahil jay matay ka na yun amapan iji pwesto ni Nanang. Wen, manang. Adagayang anak ka nasawa na? Uwan nga ron. Nala, mapantakit din. Tanih maluman. Ipasyar na mo't siguro ti pamilya na andito'y mall. Oh, anya. Umdas ka din day ta 2,000, Roland. Uwan na Jima. Agyaman na ka. Na naman na. Ay, Jima gayam. Agyaman na ka. Ay, adong tinaititid mo akwarta kanya. Jak amo no kasano ang makasubadakin ka, Jima. Bayam day ta subad-subad. Roland, at taibagak. Anya day ta? Kayat ko na sinaan ni paran nga asawa. Anya? Abay ngay? Indiya nga ron ay ayatunan. Sus. Indiya kayatan na makita ti panagrup-rupa na. Isu nga, apay no, mga bangtan iti pagnaudanta. Anya? Wen, oray basit la kwarto. Basta adda pagyananta. Kwa. Mabalin na tamot jak mabalin ti maturog iti rabi iti dagus mo birukan nak ni Nanang ko iji balay may. Anya? Sarungkaran ka lang iti aldaw no rabi, jak mabalin ti maturog iti dagus mo. Ay ko. Okay la tamot. Basta inaldaw ka amapan iti dagus ko, wine. Yung malum tiyo umaygaw. Tapos tuntuno at dan koleksyon mo iti pwestong. Sige karag, tas sina ako ni paran. Ure di mo sinaan mo takaasim mo di lakay. Ay, basta sina ako.
Apay kaya ka sa ibagbagam di mabakay. O mamok ka nagbasulaking ka. Basta agsinatan, tanagbaw-bawon ti panagayat ko ken ka, paran. Sa nabalay, talakay ken bakitan. Itid maun ti wayawayak, ta itid kumatan ti wayawayam. Ni iseng nga ex mo, armamanan no kaya mo, tapno quits. Nagsakit na ito nga aramidam kanya di mabakay. O mo nagbasulaking ka. Nakasingsing po ito. Magking ka bakay. Ay basta agsinatan, suray. Nga sanin nga agbalew, ti panggedeng ko. Anya ka din day tangararamidan nyo, nanang. Ape asinaan nyo ni tatang. Una, tanauyong kanyak, kabkabilon nak, bugbugkawan nak, ken parigatan nak itibaon. Sana kasta ni tatang, nanang. Tikunam ngam di yu lamaw. Di yu lamaw, ti kinaulpet, ti amayaw no awan kayaw. Ay, naulpit ti amayo kanyak, jaklay bagbaga kada kayaw. Itala amay bagak, tadyak ka mauladan. Isupag nga siyaw, tadidak pakibiyagan, niti kayat ko nga aramidan. Kayat kumot ti agbalin anawayahan. Gayat ko ti agbiag nga agmay-may sa anak ko. Jakpat siya na maramid ni tatang ti pagpabasol ni nanang manang. Uray siya kalisa. Ay, jackpot yun day ta. Manipod ubing ta. Jak na puutan ang kinabil ni tatang ni nanang. Wan nga rod Dinto pa'y ungungtan ni tatang ni nanang. Ay, si puta man agsaran ni nanang dita pwesto na. Tagsarata matan. Ha? Apay manang? Surutan ta ni nanang iti papanan na. Di na kayat ka ngay bagatayan ti dagos na. Isasurutan taman iti liman. Manang, ilalaki akanayon amapan iti pwesto ni nanang. Apay nga da dito'y day ta lalaki. Ay, aglamang ta. Di kakpakpakita. Tapaliiwan taman ida. Wen manang, simragan iti balay simrakan ni nanang. Umay ka. Aginayad ta amapan iti ayanda. Ala manang, huston samot ti atap ko nga da relasyon da ka ni nanang. Ha? Nukasta? Agpada ta iti atap, Lisa? Diyak lang bagbagakan katawan pamanagnag ko. Ay na, nadlaw ko daytan idi pay laeng manang. Kat ita, mapansamot dun ti atap ta. Agpay sunsamot manang. Rulan, adda tao. Mabitlaeng indaklo ka tantiri daw. Ang mga numakita dak dito. Paglumaka ngay. Ha? Uunan niya. Kwa, sumiro ka pa ilaeng dita sirok ti kama, Rulan. Sige. Apay aya nga ipilit yung nga adda kadwak a lalaki, kaawan ko nakmait. Kas makita yung mait, agmay-may saat dito'y daguskaw. Nakita mi nga ron asimrak dito di bagbagayo a customer yun, nanang. Wen nanang, naglawag ang nakita mi. Isu adi kay kuman naglibak. Ibagayon ti agpaiso kada kami. Hay, Adda relasyon nyo iti day lalaki niya, nanang. Mala, aklunog man lati agpaisaon. Wine, pudno ti atapyaw, ada relasyon may kanirulan. Anya? Ala manang! Saan gumawa at ilay bagbagam ana na Jima? Pasensya kayo, no naglimbang ka di sirok ti kama. Diyan kaming kaya't nga da makakita kanyak dito. Kanusan apod no ti ibagbaga ti inayaw nga dan relasyon me. Na! Apay nga yakas tamot ti ibagbagam, Rulan! Agpiso may. Aggayam talaang nana. Pudnaw nga kuyog ta. Ngam awan mo aramidan ta. Ultimo holdingan skid ditar aramidan.
Apay nga ron nga da ka dito eh. Wen, taad da utangal kininana Jima. Wen, aklunag, adon di na itid tinayo kanyak. Ngam bayadak ngayon kayat yaw. Abay ngayo kastamat ng tibagbagam rulan. Hinayat ka pa mo nga raw diti kastaunay. Sikalaang di mga yaat kanyak, nana. Inalaang di pangibilbilang aking ka. Ina. Anya? Isuot apno di mo magkungkuna. Sige, bayadak nagiti na itid mo kwarta kanyak. Kit apaman ang makabayad aking ka. Sana kung nagpakita aking ka. Anya? Kunana abaraw, gamadamo gaya masawa na. Nagpalilaw kiti dahi jaya lalaki. Ala. Pagnakman yun dahi anapasamak kada kayo. Di kay ngamin basta mamatilatan damang pasablog kada kayo. Agpakawan kayo kanitatang. Babahin ako niti abayaw anak ko. Awan tirumbang apagbailam, mabakay. Kaming mapakawang ka. Saan ka akagura? Tamok, anak ko laapan laang ti panunot mo. Ayatin kalata, bakay. Ang yaman na para nasawa.